Mga kapuso, saksihi ang Alden's Reality nga labing unang global virtual reality concert sa nasud nga ihalad sa inyong Kapuso Network karong December 8. Mag-una si Asia's multimedia star Alden Richards sa global virtual full-length concert gamit ang 360-degree cutting-edge technology nga muda sa matag virtual concert goer sa front row view. Samtang anaa sa tagsa-tagsa nila ka mga panimay. Mamahimog mapalit ang tiket, pinaagi sa pag-log-in sa www.gmanetwork.com/synergy. Ang mga Philippine buyers nga mupalit og tag 1,200 pesos nga tiket, hatagan og special VIP package option nga usa ka general admission ticket ug usa ka VR device nga mohatod sa mga virtual viewers sa usa ka talagsaon nga kasinatian atol sa concert. Di paambit ni GMA Regional TV and Synergy Vice President and Head Oliver Amoroso nga mas excited siya sa labing unang virtual concert nga mag-feature kang Alden isip kabahin sa dalit sa 70th anniversary si GMA Network. Ang Synergy GMA collaboration mo-produce pa og daghang mga kalingawan aron mas makasuod pa ang mga kapuso viewers sa ilang favorite artist, matud ni Amoroso.